Jackson Records. Hoy dik, ay nagadik-adik ang droga makadaot, undang inagamit itungodan ng bisyo ha, daghang nabuang ug natigbak pa. Hey! Dangili kaye na kanang droga. Tama ng bisyo, nga makapirwisyo, nga no magsakripisyo sa way benepisyo. Di ba nagsugod ra ka sa tilaw-tilaw, nadala sa barkadang hilig ug tiaw-tiaw. Ni otro kay lami man di ay paminaw, makasuyo kay palibot perdi ka tinaw. Kondisyon daw dili na gyud ka kapuyon, lamis paminaw pero ang utok dauton. Karong adik na nawala na tanang plano, kung na ay kwarta paingon na sa shabu. Na akay pamilya na limtan ng obligasyon, bisyo ang giuna pamilya na konsumisyon. Leksyon na unta angay naka makakat-on, undanging makadaot angay naka magmatngon. Kung magpadayon dili maayong paaboton. Salamat boy. So mga pare kayo na padong na to sa maluma ron. Ang agianan diri ganin labunga. Kanin lusuragdan diri mga pare kayo. For the vlog. Susuungin ang mga delikado, lasa. So mga ang sapa diri mga pare kayo. Naibas. Oh. Kung dagan pa dito, dagan ning awang diri ko, uwang. Oh, man mo agianan diri. Naay laeng alternative ways, pero alternative ways. Nya mao man ni masayon kay landong bitaw kay ud tutok maron. Nagpasapa ra mi kaagi kay lusurag ato mis bukid kang hangat. Pag meron na mong adto ni dito magisos. So mga parakal, pag meron na mong atog maluma, kuto bratan mis ka na dito sa bundok bitaw nga nanamis babaon ta niya. Kiring hangata may balik mo sa agi. Palpak ang palmirong ato. Hinaot nga karong ikaduhang adto na maron. Narak magkaadto na gid sa malumang ato sa kinalawman. Hindot ang ato. Sa vlog. For the vlog ng mga pare koy, para sa inyo kay. Ipasyal ta mo sa mga nindot nga laagan ng sa Antiki. Sa Kwetyapat nung nga Antiki. Tabi. Bisod kayo mga dir mga pare koy. Tempers. Layo na ta na. Layo na ta. Bugnawa. Ilan lagi na color game. Saan tayo ni? Balik ka sa akin na. Nga nandiran pa tagi. Uy, napalihas dah. Sure ka, hindi diha. Sige rin, ano? Kaya na magutang agi? Hindi, mangguna diha. Ganyan lang, tabi-tabi. Dangog yung ha? Kaya mo? Nangi siya. Oh my God! Wow! Mana? Okay. Yun lagi. Yo, what's up mga pare koy? So na natadiri sa mga laman, no? Happy tato all doon naman. Maluma gamay. Wa mo kay baw sa amang giagian nga grain paita? Yan. Dito mas babaw.
Muna sapa nila diri pare koy. Agoy, tara sila. Tara sila mga pare koy, tara. Saka ka na ging? Mga pare koy, diri mi ang ligo sa ano. Apa? Nagi. Ging pagtarong ging ha, kasaka ka di. Like na, lisod kayo. Ging, kuyawan ko mo ging, di ka kasaka. Wait lang, Ging. Wait, tawa kay maon sa ka. Ganda to tamblingan day, bagalangoy ko day maaday. Te, nami tamblingan to te. Pare koy. Habuga yung mga saktan diri pare koy. Dira oh. My name is Saktan na diha. and J. Ya Lord. Sa si Doning, ito si Richard Gamay. Marakini sa Sikat ka na Doning ah. Atchos Boulevard. Doming su. Let's go! Daghang mga batanon nga hilig og rayot, isugra og dagan, estilo nga binayot. Perti kunong mga isuga, away rapper min gusto nila, kasagad rabaan ng batasana. Kaya diri mga pare koy kay. Kinahanglan mo agi pa kay ngani sa alisod. Maligo lang kang to sa. Nailim ang anong dati. A few moments later. Doning, ano daw pangalan mo? Tumbaliam. Ano yan? Anong species yan? Ah, kuan. Tabili. Ha? Napas babaw? Nakuha sa mga tawag yan eh. Ay, sus mo din ipan ikaduha day nga. Galing tinawa? Oh? Galing hinlua, oh? Oh, sagbot. My goodness. Diyan na day. Manda nam day ko ni tanan din mga pare koy. Makamang ka karon day. Naom. Ang lisudo na ni. Ang gani. Ha! Sura. Ito pangatlo mga pare koy. Pang-anom? Ito yun. Oh my God! Loh, kuya wa Doning bay. Tsunami. Lapit na. Ito na yun. Luyos. Mo ni pang ilan ito te? 5? Pangatlo pala to. Pangatlo lang pala to mga pare koy, malalim din oh. Kaso yung pang 5 mas malalim pa sa niliguan namin nung makailan. Ito mga kasama ko. So mga pare koy dito, ani sa lang takotob kay kanang wa may gibiling gata sa among anak ni. Pag nga maghilat to. Pwede man diwaga diyan no. Geng, ganito sagad geng. Ganda. Oh. Darano ko doon. Malumpat ko doon. Dara doon. Sumikat ka. Lah, oh, tatalo no? Oh, oh. Patong rin. Takot man. Nabakla man. Ikaw may batong. Bakal ah. Tiga ka yan, talon yan. Bidyan kita yan. Woo! Lah, galing oh. Ito si Master Pogi oh. Oh, ay, nabakla man. Day, batay niyo. Matay ko. Ay. Dalim? Dalom? Oy, daming dahon oh. Sige Doning. Talon Doning. Talon na. Magkapangalan pa man kayo ni maldito bata. Wow! Ikaw. Tama rin. So mga pare ko, mabalik lang, musaka na lang may lahos nga to sa ika-4 ka 5 ko anom para makakita mig laom ba kay dire kay huuga man.
So dito na lang may pare ko eh. Gunay king ha. Let's go mga pare ko, kay makaligo na sa taglaman eh. RBW Transit Records. Sa gugma, hinay-hinay lang, ayaw og palabi, hinay-hinay lang, gamita ang utok ug huna-hunaon, hatagig bili imong kaugaling. Sa gugma, hinay-hinay lang, ayaw og palabi, hinay-hinay lang, balanse lang dapat, walay sobra kulang, aron nga hapsay lang ang imong kahimtang. Ayaw pagdali-dali, aron walay bali-bali, masamara ng imong heart, daghan nagpali-pali, kay ang gugma makahulat, ingos mga tiguang, ug tungod sa akong paghulat na ulit tawong guwang, daghan nagdagan-dagan, sa gugma naghinam-hinam, pero sa nasakitan karon kay nagtagam-tagam, sa mali pa yun pang relasyon, sigig saba-saba, karong kasakitan na angkon murag gaba-gaba. Sana ba ito lang kingon nga dool na ko no? Sus, mo na kinadak ang scam. Ayun guys, nana ko no. Sure na daw nana. Mano dyan ni guys. Mano pang apat. Ging, basin kaya, di pa niyo kaya ha? Halin dyan. Yabutan, dali, para purus. Ito si Inday. Maliit yan. May doon, taos ha. Wow. Yeah, talon. Wow. Dalam ba? Wow. Mao ni maluma mga pare ko. Mao ni among diari dire nga kinahangatan kinalayan pastilan din na ko mabalik dire. Lami ihilak. Game, bawal na ka diet game. Singot pa ka. Singot ka. Sus, akong baby ay. Malalim. Mga pare ko, mo lock sa to. Atong tilawan kung sa kalami. Ito mga pare ko. Mani maluma. Mangula naman. Diyan tapos ano kong vlog ha. By the way guys, stay safe, stay at home lang mga kay lockdown taron sa COVID-19. Kaya kalimutan sa pag-subscribe guys o pag-click sa ring bell button para updated mo sa mga suri-suri na mga recent taken ako samtang pataka ulit ball. So mano to guys, share ni, follow ko, share o follow ko, comment kung magpa-shoutout ka. And ang naghatagan ng mga silang Mac.Bear morning ni tapos sa screen Mac.Bear 23.